Sa wala pa ang adlaw ug bulan, sa wala pa ang yuta ug kadagatan, ana-ana sa plano, sa kahitasan, ang kaluwasan nga walay katapusan. Sa wala pa ang kalibutan gibuhat, ang Ginoo adunay plano nga hingpit. Sa Efeso 1:4 nasulat, na kita pinili pinaagi kang Kristo nga matarong ug limpyo sa pananaw sa langit. Dili tunggod sa atong kaayo, dili pinaagi sa kaugalingong lihok ug kusog nato, kundili grasya nga walay kapareho gikan sa Dios nga mahigugmaong Ginoo. Gitawag niya kita pinaagi sa gugma, gidawat bisan puno sa sala. Sa iyang grasya walay sukod ug baha, kaluwasan nga walay bayad nga dala. Pinili na daan sa wala pa matawog, gitawag sa amahan, pinaagi kang Kristo, nahimong anak, pinaagi sa iyang dugo, kaluwasan nga grasya nga walay kapulihan sa tawo. Efeso 1:5 nagpamatuod nga di angkon ta sa Dios pinaagi kang Jesus. Sa Timoteo 1:9 nasulat nga grasya ug katuyuan daan ang gitaga na sa magbubuhat. Bisan pa sa atong pagkaluya, ang Ginoo wala gayud mo biya. Iyang kamot kuskan ug dili mausab, ang pinili niya dili gayud mawala. Dili pinaagi sa buhat nga matarong, kay walay tawo nga hingpit sa panahon. Ang tanan grasya gikan sa Ginoo nga nagluwas pinaagi sa balang anak niya mismo. Bisan pa sa atong pagkaluya, ang Ginoo wala gayud mo biya. Iyang kamot kusgan ug dili mausab, ang pinili niya dili gayud mawala. Dili na daan sa wala pa matawog, gihigugma bisan wala pa mailhi sa tawo. Gitawag pinaagi sa grasya ni Kristo aron mahimong anak sa amahan, nga balaan ug tinuod sa wala pa ang panahon ug katuigan. Nasulat na ang gugma sa kahitasan, doctrine of election, nagapadayag nga ang Dios matinumanon hangtod kahangturan. Sa wala pa ang adlaw ug bulan, sa wala pa ang yuta ug kadagatan, ana-ana sa plano, sa kahitasan, ang kaluwasan nga walay katapusan.